Ya, dama. Ya, ya, dama. Ya. Ango ka na? Ango ka na? Nasa Hi guys. So karon atong aton si nanay. Si nanay to aton ning balik og higda. Ning mata nam to ganina. Katugon pa siguro sa balik ning balik og higda. Atong aton yung pukawon natay pangutana ni siya. Sige, hey, ding. Get on ta mong asa siya. Oh, hell no! Nay. Nay. Nakay pangutana, Nay. Nakay pangutana ba? Nay. Hoy, pangutanan ni mo. Kanang si NANI?! お前は Iban kay apo naman nas tuhod nimo no. Ya, Bao, bao. nas tuhod nimo. Seriously, what the fuck are you doing? Yang apo saya pangutana. Yang apo saya pangutana. Yang apo saya pangutana. Kanang apo sa tuhod. Sa tuhod po na ning gawas. Ya, dama. Ya, ya, dama. Ya. Ango ka na? Ango ka na? Ango ka na? Sao di? Ngutana ko ba? Bao, ako ko kay bao. Ano Sa nga? tuhod po na gi anak. Ang gawas. Mantang na na, ug ano tuhod age. Ya po ipangutana usa. Stop it. Get some help. Kana ko anya. Tug pata. Tung alas 6 na. Kanang kuan niya. Kanang langaw yag mamatay ah. Langawon po na. Kilawa. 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 Kung mamatay ang langaw la, kilawa. Suka eh. Sa mukhang ka na tug pata. Alang kang kasamo.